Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Buena Vista, Bohol. Ang ato nga tatampo, nagdasangan nga Teresa. Maayo! Ayo! Ay, kasi nga to, day. Naasi ko yung Celis? Silis? Oo, may silis din ni day. Kung sa may tinod niya pangan. Celestino! Aw, si Celestino di ay. Uy, Celestino! Gawas di ay! Di na yung nangirta ni mo din ayo. Nakita ko. Kuya Celes! Ay! Titiris, kang muna ni. Swerto mo. Pwede ko makicharge sa kong cellphone niya. Huwag yung kurinti sa amo iya ay. Nar, wag ko makabuti na. Si Jasper ay panghiro. Kisa may Jasper ini? Ako, day. Pwede ko makacharge kuya? Pwede kayo, basta tagi lang mi og chicks ha. Kay niya man mi kaubang ulitaw din eh. Kinsa man? Kini ay. Ilom-ilom lang. Igam-igam pa. Bitaw, miss. Tagi ko chicks di abi. Masig swertehon, makauyab ko. Sige, hatagan di ka kuya. Di ako'y picture sa cellphone. Pagpili asa ganahan ni mo ini. Asa? Kani ba? Pili ha. Oh, kani. Ganahan ko yun eh. Asa na kuya? Kini oh. Hoy! Ako man na! Basta, ganahan ko yun eh. Ay. Day, Teres. Namoy bangka, day. Na kuya. Atagi ko sa imong number, be, kay kontakon ka na mo kung magkinanglan mig bangka. Sige kuya, hatagan di ka sa ko number. Mo charge sa kuha. Kinsa man ni nag-text na ko? Hi, good morning. Asa karon? Kinsa man ni? Ay, nanawag ay. Hello? Hi there. Kumusta? Kinsa ni? Si Angelo na eh. Ha? Kinsa Angelo? Nahinumdum ka itong nag-charge ka niya. Nangayog number si Jasper mo. Kaya basig makinahanglan may bangka ninyo. Oo. Kuan ba? Unsa man? Nanawag lang ko kay gusto kong makapati sa imong tingog. Atik ay. Lagi. Asa di karon? There. Ay, diyas amo. Asa man dapit ang inyo kay muna ako. Ha? Mag-unsa man ka din Suroy lang. Gusto sa ko nga makakita ni mo. Muna ako Ikaw? Sige. Asa man dapit ang inyo? Dali rin nitultulo ni inyo? Dali naman ko di pangitaon, Gwed. Huy, ngano ba? Ngano ni ani kas amo, uy, Angelo? Tungod ni mo. Nganong tungod man ako? Kay, sukad ko nakakita ni mo. Ter, di na mo ko makatugog tarong eh. Magsigil mo ko guna-una ni mo. I love you, Ter. Angelo. Nanguyab ditong lalaki nga ni Anhi ganiha? Uday. Unya? Imo nang gisugot? Nawa, day, uy. Nga naman? Dili ka ganahan? Okay naman, day.
Unya, nganong wa man nimo sugta, ha? Ay, ako pang obserbaran ang iyang batasan, day. Ter, musta nang dong akong gingon nimo? Wa pa ka maluoy nako. Sugto na lang ko. Unya kung sugton di ka, dili ko ni mo binuangan. Ako nang i-promise ni mo, Ter, nga di giti ka binuangan. Nya. Zaman, uyab na ta? Sige na lang, uy. O, Angelo, ako na kang gisugod. Salamat, Ter. Wala ba lagi ko makakita nga ni Adi ang imong uyab? Bitaw day. Sa una, sa bago pa mong uyab, halos kadaan daw ni Asya din sa auto. Pero karon, wa ni siya pakita. Ay, basig na busy lang tingali siya siyang trabaho, kuya. Mau ba? Basig ugma, ni ato siya, kuya. Pasensya na gud ka, Ter, ha, nga tagsar ko mo anhi din eh. Asa di ka maglaagan, Angelo? Nganong tagsa naman ka magpakita na ako? Kuan, nabisi lang ko sa kong trabaho, Ter. Sige lang, kung di ko busy, anhiyon ka na ako kada adlaw. Binuang naman yun eh. Dugay naman kaayo nga wa natin magpakita na ako si Angelo. Ay, di ni mahimo da. Ako siya katuon sa ilaha. Kinsa ka? Uyab ko ni Angelo, tita. Ay, uyab day ka. Unya ganun ni amang ka. Dugay naman gud nga wa magpakita si Angelo nako, tita, maong ako siyang gisusi dinhi. Ikaw ba? Pagbaton ko nog delikadista day. Paghuwat nga atuon ka sa laki, dili ka ikaw mo'y muani sa bayi sa laki. Oh. Ay, wa dalag utak ka po atos ilang Angelo. Nagsusi man lang ko ni Angelo, ma. Kay pila na ba yung kaadlaw nga wa siya magpakita na ako. Unya kong teksan, di sad mo reply. Ay, naayaw nagkipagpalik dito ha. Aron dili ka makadungog og sakit ka gikan sa iyang inahan. Maayo kay nagkita ta day. Nga naman, day. Na ako ibalita ni mo bahin ni Angelo. Nga naman, unsa man, day? Ako man siya nakitaan sa laing barangay nga may kuyog nga babae day. Unsa? Maayo kay nitubag na ka. Ter, nanuwag mali ka. Asa man karon? Kuan, niya sa amo. Kuha ako, be. Muanak ko. Muanak ko sa inyo. Mag-istorya ta. Ayo, di ara kay. Ay napag-aray diri. Kuha ako kay may tuyo ko nimo. Ay napag-aray diri. Di ko gusto nga, kuan ba, si mama mo good. Ang ako inahan, di gusto nga mo ka. Nga naman. Dili ka gusto sa gamuanha ko kay may gitago ka nako. Ha? Sige tago, uy. Nahibaw ko, Angelo. Na kay lagi kabuangan. Maong dili ka gusto nga muanha ko sa inyo. Mao mo ka? Di mo ka makasabot? Ito na utok ni mo eh. Umang nga gahi man ang kasabton. Ayaw na lang ipag-aring sa amo. Kaya di ka nahan ako inahan nga makakita ni mo. Bugo ka. Angelo.
Kaya di na mo ganahan mo. Buwag na ta. Hello? Hello, Angelo? Hello? Puslan mang gibuwagan ko ni Angelo. May pagmamatay na lang ko. Niya'y tambal. Hutdon ko nag-inom aron mamatay ko. Ginoo pa sa ilo ako sa akong pagkabuhaton. Patuong ka ni Mama. Usa ka! Huwag pagkamatay ka! Ma! Tama, Ma! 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 Dili sa o! Inom na tambal! Nangyari ka kung naptan! Anak, naunsa ka man. Ngano bang ka, ha? Gibawagan ko, Angelo, ma. Mao gusto kong maghikog. Tawang ka, oy! Unsa ka man? Gibawagan ka las imong uyab. Gusto na kang magpakamatay. Nahikog ba kong Angelo, ma? Day. Di paminaw, ha? Bata pa ka. Ayaw ko tuwa ang imong kinabuhi tungod lang sa usa ka lalaki. Dili sulban si imong problema ang pagpakamatay. Kuya. Gwapa ka. Ug butang. Makakita ka pa og tarong nga lalaki. Na mahalon og pagkaon. Kung ayaw usiki ang mong kinabuhi. Kuya. I can't believe what I just heard. Could it be true? Are you the girl I thought? Kung wa pang akong magkuwangan ni tabang na ako, patay na tingali ko. Gisakitan kay ko sa gibuhat ni Angelo na ako. Sa pagkakaroon, nagpakalig-on ko tungod og alang sa kong ginikanan og igsuon. O kung kinsa man ganitong makik-friend na ako, mo na akong number. 0963-530-6263. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.